Ani sa balay ni Kapitan kay mo report ko ani kay doon sa mani kilid aning suba wala man ni semento. Sabi? Ayo kap. Mayong uto. Kap. Kinsa man ang tatawag Kapitan nga wala ra ba si Kapitan diha? Unto kap. Asa man ni si Kapitan ron tago man. Dilakaw na. Murag si dili ko ni si murag si Mayor man yung Sabi? si Mayor gyud. Padayon pa kap. Kap, sa ni kap. Musulod na mi ani kap. Kau kasi ko. Sa katawang. Terus padil. Wang kay Korobay. Ay, no, dito siya kaya Pinabaw ba ni kulo? Ano mo diha? Ngawas niya mo kapanyot na. Ay, ito makapili. Ano sila mahugno nga dito ron paingon sa ubos. Kap, niya lagi mi diri kap kay susi mi ani kilid sa suba ano nga ba ni mo ni ipasimento? Wala pag sa river control na to. Wala big budget. Wala pa si budget. Diyan sa may decision ni mo ani kap. Guys, yes, gusto ang nagbiwas ko din sa lamunan na mabiyay ko. Hallelujah! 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 Sayaw na Alam mo, luksutan. Iisa ang kamot, ipapakaniya, ukay kunta sila. Ililiyok-liyok, ibayaw ang mga kamot. Bayawon na, bayawon na, bayawon na ang halagan. Alam, sayaw ka, alam mo lungsutan. Iisa ang kamot, ipapakaniya, kung ay kontasya. Ililiyok-liyok, ibayaw ang mga kamot. Bayawon ta, bayawon ta, bayawon ta ang halan niya.